Hello, sa karon manangyaw mi sa pulong sa Ginoo no nindot kayang pamati. Kung mulakaw ka nga ang imong dala is pulong sa Ginoo no nya dili jud mi mag wow, dili mi mahadlok amo gid nang ipasigarbo si Jesus nga among Ginoong manluluwas niya. Gusto pud mi nga amo sad nang i-share ngadto sa uban ang pagtuo ug kaluwasan nga among nabatunan no. Dili magluya-luya, dili magkapoy-kapoy kay hapit na gid ang pagbalik sa Ginoo niya. Basin niya wala na ilaing higayon no. So karon na gid nato buhaton atong dawaton ug tuuhan ug saligan nga si Jesus mao ang tinuod nga manluluwas ug wala na gid lain ngalan nga sangpiton ug ilhon siya ra gyud ug siya ra gyud.